Di aday tay mais karon guys, hinatag man siguro ni si Za. Wow kay ba kay sinaghatag guys, pero daghang salamat kay sakto ra jud si Za tila ubon. Walong buok ra man sini guys ang plano dan ni kaning upat ang tila ubon ja kanip pong ubat na sugbaon na di ba ganggangon sa baga. Anja damon botay kaldirong graming gamadza dira kasigo so kahat tong gamiton karon. Gikan mo gud siya gipirtuhag buhat guys na wala may grabing ituma agid sang sud. Anja dira gato atong mais guys so di ba guys sana grand pay silupin. Anja guys tang tangan din nato ni bulbul ning mga mais kani ja buok-buok da si babaw di ba kani ba man ni bulbul may tawag dan. So excited ako kadto guys kay dugay-dugay na bukuha ka og tilaob day kas anong kaon kay katong nagidadaan pag sa among silingan. Ituod na ako upat ra may tilaobon guys kay wa ni taklob ning kaan ay taklob dan ni kanang gamay kaldero may gamiton. So nakita ninyo guys nga kurang usa diri sa bahay ang mga kauban dan ang atog tanan nagihagop pati lubot char. Anja man hipuso na to ning bulbul ato ni isod daning silupin. Anja guys, naghalin day pug ko kaniya mga sugnod pinunitan guys kadala no di ba maadto na may musiga ba Japanese siya. Bisag ngani ang mga sugnod guys, kusog di siya musiga kay kusog biya pud ang musiga ng paluwat akong ug naay butay. Anja kay mura na mag-impierno agabuhan ato na siya bubuwag tubig ning kuara malapuan kay kutas na. Kaha din yung gigamit kay gamong kaldero kita man gud mo grabing gamadza pati duha ka mais jud kasigo. Wato na rin masya bukaw guys anto sa magpuot-puot magdilab-dilab na ni ato ang kuano di ba mura nag-impierno. Anja guys atong andamon atong mais ay sugba ato ng panitan di ba kay din madala grabe kutasan na. Ilokon man daw ni siya guys pero mas ganan ko atong murag puti kay kanang gikan gud sa bukid baka mo nang tigkananan sa una. Diha toy maisan tong lulo sa buhol guys anja kay napuhok naman kay bawo tong ano nga naman siguro to tamni pero ganahan man jud ko to kay putiun. Kami guys sa diha pa mis buhol guys mahilig gud jud mga tanom-tanom mga gulay mga lagutmon bisag unsa mga saging bitaw guys anja kay gaharos magos magjungod. Manunuay magutong bagjo nang haros gud jud tanan anja pagkawanda na guys ato nang hinluan ni atong lamisa. Kay masuko na pud nato mga inahan guys so di ba diha gahagok pagani anja guys nakahinom mo guys kani ang gitaklob kanarang stainless nga murag jahong-jahong kana murag bilo bitaw kay wa na gud laing taklob nga bakan anja samtang galuto ko mga iring sa silingan din ang anis amo pero ganahan ba sa bugod nili kay lingaw kadyo kauban magatong ato mugod sa mga unta ja kita malulion kadyo cutean da junta anja out of the topic na kadyo ko di ba murag nayilo ning ato ang mais imbis kay mais to hisgutan wa na niabot na tag iring-iring o di ba anja pagkahuman ana ning gihaon ning ato ang mais murag luto naman gud siguro ni kita nawala man brown na kadyo di jang bulbul kay murag na luto na gid pagkadyo dan murag nalata-lata na pagijang panit anja mais sa pod nga sinugba to andam mo di ba to ning giganggang ni mais kay grabe grabe na magbaga gud ang sigaan na kadyo anja samtang gahuat mga aon sa dita karejot. Hi guys, sa mga aon takarog tilaob. Bago pa ni siyang luto, init-init pa man. Init pa. Anak, panuhot ko sa arang singutan ako kay nagkuhan ko sa baga ka na bitaw kanang init ba sa kadyo. Grabing init pa. Naaluto naman gurunin no, kay nagiyang puro man na brown naman. Iga. Anja mga aon na taron. Ay. Init man. Kanira. Okay, kanyara tong kanong pesa. Like ini ko na, ini ano? Ay, buto sa ako sa lima. Ako dito wala ka dito. Ang iyo ay. Hindi. Naman. Ara agay ara inita eh. Betilawan sa doon na to. Nakuha dyan. Tamis no. Ang tamis sa sakto na mo sa pagkakuan doon, pagkaguwang. Sila ubay dyan sa balami Tangon na to. Di ang buhok ko dyan ni sudlay kay kung ko naligo gahapon man kita magulunot ang buhok nga grabe ka kag